Nalipay ako tungod kay nag-uban na usab kita sa laing panghigayon aron makatuon. Niining tungura, atong sayran ang paghanay sa mga butang gikan sa kinadyutayan ngadto sa kinadaghanan. Apan sa dili pa, ato usang tun-an ug sulayan ang mga mosunod nga bulakaton. Ato kining sulayan mga bata. Tan-awa ug ihapa ang hanay nga gikan sa kinadyutayan hangtod sa kinagdaghanan ang mga pundok sa butang nga gipakita sa mga mosunod nga hulagway. Atong hinumduman mga bata nga ang paghanay sa pundok sa usa ka butang magdepende kana kung pila ka buk ang sulod sa hanay o kung unsa ang gusto sa pagkahanay. Adunay duha ka klase sa paghanay sa mga butang mga bata. Mamahimok kini atong ihanay gikan sa kinadyutayan ngadto sa kinadaghanan. Mamahimo usab nga atong ihanay ang mga butang gikan sa kinadaghanan ngadto sa kinadyutayan. Sige, magkat-on pa kita mga bata. Atong sulayan ang pamaagi sa pagpundok sa butang gikan sa kinadyutayan ngadto sa kinadaghanan. Pananglitan, aduna ako'y usa ka pundok sa bayabas, duha ka pundok sa kapayas, pundok sa tulo ka saging, pundok sa upat ka mangga, ug pundok sa lima ka pinya. Kung inyong naobserbahan mga bata, ang pundok sa mga butang nagkaanam o kadaghan tungod kinigamit kita sa hanay nga gikan sa kinadyutayan ngadto sa kinadaghanan. Sige, magkat-on pa kita. Karon tan-awa ang mosunod nga mga examples o pananglitan kung unsaon paghanay ang mga pundok gikan sa kinadyutayan ngadto sa kinadaghanan. Atong makita nga wala mahanay ang kadaghanon sa Crayola. Ihanay kini gikan sa kinadyutayan ngadto sa kinadaghanan o least to greatest. Ingon ani ang mahitabo sa paghanay sa mga Crayola mga bata gikan sa kinadyutayan ngadto sa kinadaghanan. Sa mosunod nga pananglitan, makita nga wala nga sunod ang mga numero. Ihanay kini sa insakto nga pagkasunod-sunod gikan sa ginagamyanan ngadto sa kinadak-an o from least to greatest. Ingon ani ang mahitabo mga bata. Karon tan-awa kung giunsa paghanay ang uban pa nga mga pananglitan. Niining tungura mga bata, ato usang kat-unan ang paghanay sa mga butang gikan sa kinadaghanan ngadto sa kinadyutayan. Tan-awa ug ihapa ug ihanay gikan sa kinadaghanan hangtod sa kinadyutayan ang mga pundok sa butang nga gipakita sa mosunod nga mga hulagway. Ining tungura mga
mga bata, aton ipundok ang mga butang gamit ang kinadaghanan ngadto sa kinadjutayan. Pananglitan, kung aduna ako'y pundok sa 5 ka kalabasa, pundok sa 4 ka carrots, pundok sa 3 ka petsay, pundok sa 2 ka kamatis, ug pundok usab sa 1 ka palya. Kung inyong naobserbahan mga bata, ang mga pundok sa butang nag-anam og kagamay. Tungod kay atong gipundok ug atong gihanay ang mga butang gikan sa kinadaghanan ngadto sa kinadjutayan. Sige, magkakumpa kita. Karon tun-an nato ang mga pananglitan kung unsaon paghanay ang mga pundok gikan sa kinadaghanan ngadto sa kinadjutayan. Apan karon, ingon ani ang mahitabo sa paghanay gikan sa kinadaghanan ngadto sa kinadjutayan. Ang musunod nga mga pananglitan mga bata, imong makita nga wala gasunod ang mga numero. Iining tungura mga bata, atong ihanay sa insakto nga pagkasunod-sunod gikan sa kinadaghanan ngadto sa kinadjutayan ang mga numero. Aron mas masabtan pa ninyo pag-ayo ang mga pananglitan, atong sulayan pagtubag mga bata ang mga musunod nga mga pangutana. Tan-awa ug ihapa ug ihanay gikan sa kinadaghanan hangtod sa kinadjutayan ang mga pundok sa butang nga gipakita sa musunod nga mga hulagway. Atong hinumduman mga bata na ang paghanay sa pundok sa mga butang adunay 2 ka pamaagi. Mamahimo kining atong ihanay gikan sa kinadjutayan ngadto sa kinadaghanan. Mamahimo usab nga atong ihanay ang pundok sa mga butang gikan sa kinadaghanan ngadto sa kinadjutayan. Nasayod ako nga daghan mong datun-an karong adlaw. Sa makausap pa, ako si Teacher Lynn nga nag-ingon. Ang bata nga maningkamot, taas o makabot. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa inyong partisipasyon. Hantod sa sunod kita. Bye!